oy. Iyo lang lagi na dito. Ito man dito butangan kay. Kawan ka sa pananaw mo, kay sa gabal, dali ra makita sa kanding ang litag. Ato na to itaon dito sa the place lasang. Kay sigos mga tao dito mo kuno ang kanding perme. Ato naman oy. Hindi haramin niya ito dong. Sapot magabon. Dili man, mas nindot man unta dito gyud sa minteryo. Kaya dito man nato una nakita ng kanding. Mao lagi. Sige lang, ato tong butangan to ko sa dito. Unahon nato na sulumbuyan. Sige, kami leading. Uy. Nyara bon, ang dalagang Pilipina bon ay. Nakoy tuyo ani niya. Andoy! Andoy oh. Andoy! Alin nakoy tuyo ani mo? Pagdugay ha? Lagi ko magdugay. Ha? Dalagang Pilipina. O dili ako, dili. Alin dayon? Murang magdalagang isda. Pagdali oy. Lagi huwat oy. Asa man dayon ta kadoy? Ay, musuroy ko oy. Ako ram gud usa. Nya, kanang kumusta naman tatong business? Mura na mag-way klaro, may epekto oy. Uy, usagi wa ipek. Hayahay kay kang babuyak ka. Ay, gud pagpahiskot og baboy, di lang og baboy chabi lang kugot. Sige na lang gud. Basta uy, ni okay na ra ba to si Floor? Murag ni kagat gito sa akong bulatik ay nailad tong bayhan na. Okay na si Flor. Unya unsa man iyang gisulti? Permiro, ako siyang gipakaog syupa og ice cream. Unya ni kaon siya. Nikaon sang koy dapya. Unya unsa man Kuya iyang Simon, Oh. ako siyang giingnan. Kung mangulitaw kaniya, sugton kaniya. Haya-haya ni mo, oy. Sus, tato. Yahay kay kasi galimutan. Bonnie! Kuyugi in town ko, oy. I love you, Bon. I love you, anay mo tapad ay. Sabadya! Ay, utupog ka. Unya lang mong buni, good. Ako'y bahala ng buni lagi. Bantay ka, ha? Lagi, pero si Eh? Flor ba? Okay na to ha? Uy, sa una biya, ako itupo-tupo ni mo si Floor, masuko gito. Pero karon, dili gito masuko, bisag imo pa tong duolon. Ah, kanindot, anak, day. Bantay lagi ka, ha? Ako na siya. Pero, oh, imo na lagi na si Buni. Pero ang problema, ano man, uy, makatakod man sa ka, uy. Problema lagi imong tatay. Kadi ko kaduol sa inyo. Yung gisuwayan. Oh, ang gisuwayan, di lagi kong paduolo ni Flor lagi. Murag masilos man imong tatay, good. Nakoy idea, Simon. Unsa man na? Naasag ka? Nakoy idea. Unaga ko. Akong idea, maminaw sa mong idea. Sa iyong rakay na, Simon. Unsa man? Kaya ako man ang tatay. Ako rin ginang atik-atikon. Pero kabaw ka ba ka? Dali ra kay na siya atik-atikon. Unsaon lagi? Palitan na namin mo siya purol nga puruntong. Oo ba? Lagi. Sige, bisag kasunis pa nga puruntong. Unya, Simon, ayaw yung kalimot anang syupa o ang ice cream hakat. Bisag kada Sabado lang. Oh, sige. Unya, Simon, Unsa man? ayaw yung ko kalimti, Simon. Mukaon ra ba na siya og syupa o ang ice cream? Ako maglaway ra gyud ko. Apili sa taon ko, uy. Apilan sa tamo sa inyo si tatay. O kaming tanan. Ato lang kamo puyo sa amo ka. Ah, Ay, tada si Manay! Ay, palapit niya kay tilig matakda nga na kabayot yan, doy. Lagi. Tilig, daghan naman niya mo mga dirty of the god. Lagi. What? Ah, basta mauna to ha. Bulatiki pa kayo si Flor ha. basta ha. Oh, sige, ako'y bahala. Si Bonnie. Oh, ako'y bahala. Bonnie! I love you, dong. Basta mauna to ha. Oh, Simon! Oh. Ayaw bitaw kalimti ang syupa o ang ice cream. Kung makalimtan ni mo syupa, kana na lang si Bonnie kayang oo, mura nag-syupa. Sige. Mauna to ha. Sige, bye-bye. Sabadi ha! Ngayon ninyo, eh. Ay, nakabay. Salamat. Okay na, kabot. Tuliot! Hoy! Ayahay na ni mo, higda-higda ka diha. Saan akong suko ni mo? Tumanan ni mo, nainabi na ni mo sito? O ako rin tong gingnan, sir. Nya? Ano ni mong isulti o niya sa imong mga reklamo. Ako rin masang isultian. Yung sa may balita? Sa may iyang tubag? Niingon si Isidro, sir. Nga iyan ang gingnan si Mamang Paring.
nga di pa istarog dugay dinis bukid. Apan gahim jud ko si Mamang Paring, di man muli. Di siya tuwan? Mga tarungan si Mamang Paring, sir. Nga gusto pa niya nga mangimamat sa mga kaparentiyan dinis bukid. Di na mo irasonoy, di na mo katarungan. Mamay giingon ni Isidro nga pasagdan lang sa kuno si Mamang Paring nga magsuri-suro din sa bukid para maimamat niya ang mga kaparentihan. Dasad. Usaom na to, ha? Sobra na sa kabuhan ng pag-istar lang din ang paring. Mao bitaw. Ibaon ako sa katarungan, Matoy. Nganong mawili na sa paring din eh. Tungod sa kanding, sir. Mao yun. Tungod sa kanding. Daanam na sa paring ba nga? Nagsulti? Nga mangilabot yun sa kanding? Sibot lang niya, sir eh. Ha? Ugma. Pauli ko sa amo. Magigsulti kong papa. Sa kadiyot ko kayo. Ako sa sultihan sa kalihukan niyang paring din nga gusto ko siya nga makugubot ng mga tao din eh. Dili sa tingali, sir eh. Si dili. Kanang yung pagpangankon nga may labot sa skanding na Lolo Andres. Usa na kapabilo nga maghatag ka gubot sa bukid. Lain sa bana, no? Magkagubot lang tungod sa kanding. Igot, doon ko. Bao ka? Ako nagduda ba ako nga kanas ang paring nahibaw na siya sa kanding. Mo nang kahit kinag-um. Mao ba, sir? Mao mo lang. Eh nganong magdugay sa dinebe. Karon pa na may tabo nga dugay siyang mibiya ning dapita. Kinihibaw na siya nga ang kanding makahatag kabulahanan. Ang kuyaw po kita ni Matoy. Piligro kay nistanan kung manabi na siyang paring nga ang kanding malibang og kwarta. Bitaw, no? Bitaw no? Muna'y peligro. Maghatag yung nagkagubot ng babayana din eh. Nakasiguro day ka, sir. Nga naibaw siya sa iya sa kanding nga malibang og kwarta. Maugi na Matoy, naibaw. Maugi na. Wait, doon na. Pero, di lang sa ta magpailang ang paring. Nga mao na, nakamalay ta. Pasaugma po, muadtog yung papa. Magigsulti ko niya. Ako sang sultihan sa kasamukan na ng babayana. Wa gid may mutan sa Marlon. Nagpabilin ka din dapita day. Ngano man gyud man no? Nga unta dili man gyud mahitabo nga samuko nako siya. Bitaw nga akong kipasabot sa Matoy. Nga pasagdan ka lang nga magdugay ka din hindapita. Kay sa tanaw ko, wa magyud ka magkasamok ni Marlon. Mauna. Og mahitungod sad na sa kanding, di man ko mamugo sa pagsakmit ato niya. Og makuha niya ang kanding sa minaayo, o iyahan na to. Malagmi tuuda. Matungod sa kanding ang gikabalak ani Marlon. Di sad mahimo manuoy nga ilaho na lang tanan. Magabaan baya sila ana. Dahil. Hay kay maayo, day pa rin. Nga, ikaw lang mo pauli. Nga ako, magpabilin na din eh. Alang si Mutuyo. Kaya ako, napalaka mo kung kay ko. Nga kanas Marlon, wag yun mahimutang ron. Sa di lang niya manuoy. Makigstorya lang niya akong Marlon. Ang ako, guday, nga tingalig, di niya hinuong mo magkasinabtanay. Aw. Wa man kusad ko magtinguha man no nga di mi magkasinabot. Og kung masuko gyud siya, di gyud mi magkasinabot. Aw iyahan na pud to. Sumagod man no ni reklamo bagod ko nga bisag usa lang kadangaw nga bahin sa yuta ni mama nga wa jud ko nila hatagi. Mo bitaw. Muna hinungdan nga, ako yung gihangyos Matoy. Nga pahatagan ka kigayon sa pag-istar din dapita. Sige lang gud man no, ay lang gud ka balaka.
Makasabot ra gyud siguro na si Marlon oy nga dili daw ta nang akong pagdugay dinhi. Hoy, kasi ato. Or basa mata ng sapatos sa kabayo. Anong biay? Okay. Oy. Pasok ko na to sa sapatos sa kabayo, kahilis ta. Sa kaya tuwa day kay ako lang sultian siya. Sa unsa man? Katulog yung mga istorya. Ang naglikilikay ko na akong anak. Maunang sa ko sa Marlon. Tinuod yun anoy. Nahiubos kay si Sir Marlon niya. O sa ganito, wa siya kay mamutang ko ng tabua. May ikon kay kong Sir Marlon. Pero sa pagkatunod, nisulti na ko silin, nga wa siya maglikay-likay. Gimbita na siya sa iyang mga kauban pagpanguhag lumboy, o siya nagwilas. Mao na dito siya agi sa lumbang. Nagpatihog siya sa sapa. Tinuod yun anoy. Tiluod na, uy, wa ta na mamakak kong anak. Ako pag siya giina nga, di ko gusto nga noy, maibos ni mo ha, inyong pamakak. Gawas ana anoy. Anugon kayo. Sir Marlon na biyana. Ikaw, Kaya ka Sir Marlon. ikaw, kailan ka? Mabiguang lang tayo dyan dapito, kaputang kailan na Sir Marlon. Kaya ka Sir Amahan. Oo! Dato, milyonaryo, mo tagis na akong yuta. Ilang ko taon. Anya. Wapaw na mga tayo pita, niya huwag kailaga pa. Si Sir Marlon ibo kay hiling. Unyag mo ng mga magad no. Apel tingayayan. Sus kalami. Kana si Hilin ba? Ina na yun na. Ipatuko ba si Sir Marlon? Sakay. Mabit na tayo. Mahintag kita maglikay-likay ang anak ni Sir Marlon. Wa mo gyud ka mulik kay si Hilin. Hoy! Murto! Sige na kay. Ako na sultihan si Sir Marlon. Pero ano ba si Hilin ba? Kabagi na nga. Ipasugot niya si Sir Marlon. Kaya ibog ko na si Marlon niya. Eh, marabag kadayon sila ba? Yawat na lang nga. Mabahin na siya ka sa ilang kadato. Oh, someday. Ako lagi ito ako rin ibawa ng anak. Aris ako ilang huwan. Naku, ilan ka na.